likod. Maayong gabi sa tanan. Taliwala sa sitwasyon karon nga atong giatubang sa atong nasod apan ang Kristohanon nga sitwasyon dili mabalda kung unsay sitwasyon sa atong kinabuhi tungod kay ang atong Dios nga gialagaran nagpabilin nga matinud-anon ug lig-on sa tanang panahon. No, ang atong pagaisgutan karong gabi una, bahin kini sa Ebanghelyo ni atong Domingo sa Marcos kapitulo 10, bersikulo 35 ngadto 45 og atong nadungog ni atong Domingo nga kita gitawag sa pag-alagad sama nga si Kristo mianhi aron sa pag-alagad. Mao na ang title sa atong teaching karon is Serving with Love. Pag-alagad uban ang gugma. No? Duol na ang gitawag nato nga eleksyon, no, sa 2025 next year. Daghan na pod ang gusto magpapili para magserbisyo o mag-alagad sa katawhan. Daghan na sad ta madungog nga ang akong bisyo pagserbisyo. Nidagan ko kay mag-alagad ko, no? Dili aron mangawat, kun dili mag-alagad, magsilbi ninyo. Daghan na sad tang madungog ingana. Tungod kay piliay naman pod. Pero unsa man gyud ay ang gitawag nato nga buot pasabot sa pag-alagad? What is really the definition of service? Sa atong ebanghelyo ni atong Domingo, no, atong nadungog nga si Santiago ug si Juan, no, si James ug si John. In fact, atong giselebrar karong adlaw ang kapistahan ni Santiago, no, ang unang obispo sa Jerusalem, no. Mga anak ni sila ni gitawag na si Zebedeo. Okay? O ang ilang inahan si Salome, no, na ay account sa, I believe, diyan na sa Gospel of Matthew, wherein si Salome o ang ilang inahan mismo maoy naghangyo kang Jesus, miduol, nagpakainahan siya para sa iyang mga anak na ay sa gihangyo kang Jesus. Nga ang usa sa iyang mga anak kung maghari na kuno si Kristo dito sa iyang gingharian nga mahimayaon, pwede ba nga palingkoron ang usa sa ila sa too, ang usa dito sa wala. Pero sa atong ebanghelyo nga gisulti ni San Marcos, no, mao gihapon. Pero this time, no, si Santiago ug si Juan mismo ang naghangyo. Pero wala sila nasayod nga kini ilang gihangyo kang Ginoong Kristo usa kini ka hangyo sa pagpangalagad o dili lang sa posisyon nga ilang gitinguha. O tungod niana gipasabot ni Kristo sa ilaha nga walay katungod si Ginoong Kristo sa pagtagana kung kinsa ang mulingkod sa iyang tuog, sa iyang wala, tungod kay ang amahan lang nga nasa langit maoy nasayod ni ana. Pero ang pinaka-importante sa tanan, gitudluan ni Kristo silang duha mahitungod sa usa ka importante ka leksyon sa pagpangalagad. Unsa man nga leksyon? Kung kinsa kuno ang mahimong labing dako, ang buot nga mahimong labing dako kinahanglan nga siya mag-alagad, no? In fact, mga igsoon, kini nga ebanghelyo nagpakita kini nga dili di ay daotan nga mangandoy ta nga mahimong bantugan o labing dako diri sa kalibutan. Pero ang gitudlo ni Kristo, kung nag-desire ta ana, dili ang pamaagi sa kalibutan ang atong gamiton. No? Kung dili ang pamaagi sa gingharian. Okay? Mga igsoon, unsa man ang atong tumong sa atong pagpangalagad? What is our goal sa atong pagpangalagad? Whether you are usa ka minister, usa ka diakono, pare, obispo, patriarka, santo papa, kardinal,
usa ka politiko, unsa man ang atong tumong sa pagpangalagad. Nag-alagad ba ta kay gusto ta mahimong labing dako? Nag-alagad ba ta tungod kay gusto ta mahimong inila nga tawo sa katilingban? O nag-alagad ta kay atong kagustuhan nga mag-alagad ug magserbisyo? Ang pagkabantugan dinhi sa kalibutan karong panahona, gikab-ot sa tao dili na pinaagi sa pag-alagad, kundi pinaagi sa korupsyon, pagpanlimbong, o pagpanlupig sa isig katao. Sa sistema sa atong kalibutan karon, kung gusto ka nga naa ka sa ibabaw sa katilingban, okay? Daghan kang mga tao nga kinahanglan nimong yatak-yatakan o tamak-tamakan. Pinaagis korupsyon, pagpanlimbong, no? O even pagpanlupig sa isig katao, oppression, no? Karong panahona, bisan pa og pila ka kurso imong gikuha, pila ka master's degree, bisan pag doctorate, kung wa kay baker, wa kay baker, di ka sulod trabaho. Munang kamotuoran karon. No? Bisan pag unsang banggiitang eskwelahan ka pagikan, kuha kay baker, maglisod ka. Okay? Ug tuod man nakabot ang pagkabantugan ug pagkalabaw sa tanan, pero unsa man ang resulta niini? Kadaot ug kalaglagan sa tanan ang resulta niini. Nakabot lagi nimo, nahimo kang bantugan, naa ka sa taas nga posisyon, pero dili man pamaagi sa Ginoo ang imong gigamit, dili kadaot ug kalaglagan ang resulta. Labi na kita nga niya diri sa simbahan, no, kitang mga ministers. Nag-alagad ta sa Ginoo tungod kay gusto kitang moalagad kaniya. Kay mauni ang atong tubag sa iyang dako nga gugma ug kaayo nganhi kanato. Amen. Pipila nato diri ang nisulod og ministry midawat sa tawag sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Tungod kay gusto mo mag-alagad sa Ginoo, tungod kay mauni ang inyong response sa iyang gugma ug kaayo sa inyo. No? Siguro ang uban sa ato diri lahi ang atong motibo, ang atong rason nganong mi sulod ta ministry, nganong nidawat ta sa tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. No? Pangutana, mao ba kana ang tinuod nato nga tumong sa atong pagpangalagad? Miingon si Kristo, no, sa atong ebanghelyo sa Marcos, no, sa bersikulo 45, ningon siya, kay bisan gani ang anak sa tao wala man muanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad. The Son of Man came not to be served but to serve, no? Ug maghatag sa iyang kinabuhi and to give his life as a ransom for many. Ang timailhan sa tao nga tinuod nga nag-alagad, kanang tao nga bisan unsa man ang iyang gihimo, magamay man o dako, apan iyang gihatag ang iyang kinabuhi sa paghimo niini pinaagi sa gugma. Okay? Mao ni ang tinuod nga timailhan sa usa ka tawo nga tinuoray nga nag-alagad. Magamay maubos man o taas ang posisyon ngayang gihawiran o naa man say posisyon o wala, or gamay man ang iyang buluhaton o dako, pero kung iyan ang gihimo uban ang dako nga gugma, then tinuoray ang iyang pag-alagad. Ngano man unsay gingon ni Kristo, kay miani ang anak sa tao dili aron alagaran kundi pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi, to give his life. Isa man yung sabot ni Kristo nga paghatag sa iyang kinabuhi. Adto ta sa Juan, no, kapitulo 15, bersikulo 13. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang
hatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Greater love is this, that a man would give his life for his friend. Gi-describe ni Kristo ang paghatag sa kinabuhi. Okay? Isip gitawag nga dako nga gugma. This is the greatest expression of love. Kining ihatag nato ang atong kinabuhi. Okay? Ngadto sa uban. Og atong nasayran nga gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi para sa kalibutan. Nganuman, tungod sa dakong gugma sa Dios. Di ba? In John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that He gave His only Son. Take note, for God so loved the world. Okay? Wala ningon nga, for God, okay? For God was pushed to a corner that He gave His Son to the world. Wala na pugos ang Ginoo paghatag sa iyang kaugalingong anak. Kundili, gihatag niya ang iyang bugtong anak tungod sa iyang dako nga gugma kanato. And in Romans chapter 5, verse 8, lingon diha, samtang kita makasasala pa, si Kristo namatay alang kanato. Okay? Ug mao na ang iyang pagpakita sa iyang gugma nato. Diya sa unang Korinto, kapitulo 13, versikulo 2 ngadto sa 3, nag-ingon si San Pablo, bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langit ng mensahe, makabaton sa tanang kahibalo o makasabot sa tanang tinago, bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako, o ipasunog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Si San Pablo mismo nagsulti nga kawang ang atong pagpangalagad or kawang ang tanan nga atong himuon kung dili nato ubanan sa gugma. Sayang-sayang lang ka sa imong oras, sa imong panahon, diya kung asa ka nga ministry nagpaingon, kung wala nimo na himua uban ang gugma. Okay? Nagkalas-kalas lang ka, nag-usik-usik lang ka sa imong panahon. Okay? Di man mausik ang panahon sa Ginoo, imong panahon ang imong giusikan. Okay? Nag-serve ka tungod kay lahi ang imong tumong, lahi ang imong motibo, tungod kay gusto ka musikat, gusto ka nga mailhan ka sa tanan, nagsayang-sayang ra ka. Nga naman, wala may gugma ang imong paghimo sa imong pagpangalagad. Amen? Muna mga igsoon, kung nag-alagad ka sa Ginoo, pero walay gugma, ang imong pag-alagad, walay kapuslanan na. It's not even pleasing to God. Dili manggaling na makapahimuot sa Ginoo. No? Nagsayaw ka diha, pero walay gugma ang imong pagsayaw. Nagsayaw lang ka, tungod kay gipugos ka, tungod kay no choice lang ka, kay ikaw na lang magpadayon sa ministry. Gibiyaan na ka sa imong mga kauban, wala nang gugma nimo. Sayang, lakaw na lang ka. May pagmuhawa na lang ka diha. Okay? Tungtong ka sa altar, alagad ka sa acolyte, walay gugma, sayang. Kanta ka nga way gugma sa imong kasing-kasing, sa imong pagkanta, pagtugtog nimo, pagbasa, pagtuplok-tuplok ka ng computer, walay gugma, sayang, may pagmuhawa na lang ka. Sabta ninyo, kinahanglan nato ang gugma. Walay lain nga rason dapat ang magtulod sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kundili ang atong gugma sa Ginoo. Ignay mong tapad, nag-alagad ka kay nahigugma ka sa Ginoo. Ba? Tanawa ng tao nga mag-alagad uban ang gugma sa Ginoo. No? Dili man kinahanglan perpekto ang iyang pagpangalagad. Nay mga panahon nga masayop gihapon, nay dagan mga sipyat, no?
Pero tungod kay imo ning gibuhat uban ang gugma, no? Bisan pa sa mga kapalpakan, kapakyasan nimo. Pero dili ka musugot nga magpabilin kang pakyas, no? Tanawa ng minister nga naay gugma sa iyang ministry, sa iyang pagpangalagad. Magpadayon gid na siya, mangitag pamaagi nga mo improve, nga mo improve, nga mo improve. Kay nasayod siya nga ang iyang pagpangalagad, wala niya ni gihimo sa tao, kundi gihimo niya para sa Dios. Amen? O kung ato ning himuon para sa Dios, mahimo ning gitawag nato nga visible, makita sa atong kaugalingon nga kinabuhi. Okay? Kay kanang tao nga mag-alagad nga walay gugma, ang tawag ana politiko. Ha? Actually, that's the reality sa atong panahon karon. Sa giyong ganina doon ng eleksyon, no? Usahay masway ta, matandog ta, especially sa mga leader nga angay natong butaran. Asa man ta nagbase? Kinsa atong gibutaran? Kung kinsay dakog hatag. Ha? Masway ta. Mas madala ta ani. No? Congrats sa uban nga ni mature na ng bahina. Nga bisan og nakadawat sa dako nga ana, pero ang ilang gibutaran dili katong dakog ana kung kinsa jud tong gisulti sa Dios nga ilang angay butaran. Pero kung tan-awon ninyo ang sitwasyon sa atong nasod karon, daghan paghihapon ang wa pa makaamgo ni ana. No? We are being politically motivated. No? Tungod kay unsa nganuman, tungod kay atong gi-equate, no? Ang pagpangalagad diha sa kwarta. Kung ang tao daghan og kwarta, dako ang iyang chance nga makaalagad, no? Mao man atong pagtan-aw, kung wa lugar tay kwarta di ta kaalagad. Ingana ba ang gitudlo sa ato? Tan-awa ang kinabuhi sa mga apostoles. Sa diyang gipadala sila ni Kristo, sa gisulti ni Kristo sa ila. Ayaw mo pagdala og bisan unsa. No? Baston, ang inyo lang sungkod may dalha. Ibili ng bag, sandalyas, pitaka, uguban pa. Sungkod lang, authority lang sa pagpangalagad. No? Gitagaan ta sa Dios og authority nga mag-inalagaray sa usag-usa uban ang gugma. Munang ayaw mong tuwa ng kung dagan pa lang kong kwarta, dagan gikog mahimo. Ayaw tuwa na. Kay kung una sa tanan, wala kay kasing-kasing sa pagpangalagad, kay dili ka ganan mag-alagad kung walay kwarta, never gid ka makakaton kung unsay buot pasabot sa pagpangalagad. Labi na kanato mga Kristohanon, no? Labi na kanato nga diri sa simbahan. Kanunay sulti sa atong obispo, mission. Preach the gospel, preach the gospel. Dagang katag pasangil. Di ko maka-Bible, Father, wa ko'y kwarta. Di ko makakuan, di ko maka-mission, Father, kay wa ko'y pamiliti, wa ko'y pagtubil. Dagang katag pasumangil. Kung gustuhon unta nato, daghan man tagpamaagi, pero mas daghan man gihapon ang atong rason. Ngano man, dili tungod kay wala tay ana, kundi wala gid tay gugma sa pag-alagad. Kay kung naa pa kay gugma sa pag-alagad, no? Bisan pag-ingani ang sitwasyon karon, no? Gabagyo sa paggabaha na. Dili mabalda ka sa pagpangalagad. Mo nang congrats sa inyo nga niya diri karon. Wa gyud mo nabalda sa pagpangalagad ninyo. Gatan-aw bitaw ko ganina sa balita, no, dito sa nahitabo sa Sorsogon, kay grabe naman kayong baha dito. Kabalo kinsay gapanguna sa mga rescue operation dito sa Sorsogon.
ang kuro paroko. Ha? Ang kuro paroko sa Romang Katolik na simbahan dito. Ang baha, taga dire. Uban niya ang mga rescue team. Giigna na siya nga, ayaw na Father, ayaw na paglakip, kami na'y magkuan. Pero ingon siya, dili. Kay mauni ang among mandato. Mag-alagad. Dili lang panahon sa kahayahay o kaharuhay, kundi bisan man sa lisod nga sitwasyon. Imagine, yan nakataas nga tubig, tagaliog. Pare, willing to give his life aron pag-alagad. No? Wala mo ko ingon nga kitang tanan, manglusong po tagbaha pod, ana ba? Manglusong po tagbaha. Pero ang punto ba, nga bisan sa pinakalisod nga sitwasyon, pangutana, kaya ba nato mag-alagad gihapon? Most especially sa ato isig katao. Sayon na kay nato ilitok, mag-alagad ko sa Ginoo. Kaya di man nato makita ang Ginoo. Kung namati mo suwali ni Father Asol atong Domingo, kung sa ingon niya, nga, mangutana ang Ginoo sa ato, sa may mo gibuhat, no? Nagsimba ba ka sa Cathedral of Christ the Redeemer? Wala. Di ba? Pero kato ko nung kuan, kato ko nung mga tao nga hubo, no? Katong mga tao nga nasa sa prisuhan, sa diyang gigutom ako ning Kristo, wala po ninyo gipakaon, no? Amot pasabot. Sayon ilitok nga mag-alagad ta sa Ginoo nga di ka to makita. Pero kanang tao, kanang imong tapad nimo nga makita nimo halos kada adlaw, kaya nimo na alagaran? Ba? Mana daghan kay mga Kristohanon nga na backslide sa ilang pagpangalagad sa Dios because kana bitang reasoning bitaw nato nga wala man ko sa tao nag-alagad, sa Ginoo man ko nag-alagad. Sa Ginoo lagi ka nag-alagad. Pero unsay sulti ni Kristo, kinsa may alagaran? Sare kada Sunday din mga naka ditag langit dito mag-serve di man. Diri man ta. Kita man ang maginalagaray sa usag-usa. Diba? When was the last time nga nakabisita ka sa imong higala nimo? When was the last time nga nakakumusta ka sa imong sigkataw nimo, sa imong kauban sa simbahan? No? Mga igsuon, no? Sama sa katong akong gi-share gapon nung post nga dili ang atong emosyon, ang atong gamiton o ipasulabi aron dili ta masayop sa atong pagdesisyon. No? So kita, I will serve you, Lord. Ala, my sole desire is to be used bitaw. Pero giignan nga panilig sa diya, adi ko di na ako na trabaho. Unsa? My sole desire man kaha is to be used. O basig overuse na pug ka. Lisod kayo, maigsuon. Maayo lang ta mulitok, mag-alagad ko, pero wala sa buhat. Unsa pagigingon ni Kristo, kung kinsa ninyo ang gusto nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga ulipon siya sa tanan. No? Whoever of you wants to be great, he must be the slave of all. Kinahanglan ulipon siya sa tanan. Okay? Despite sa imong nahuman nga pag-eskwela, status in life, kaya ba nimo mag-alagad bisan sa pinakayano nga tao? No? Uban, no? Di ko maghawid nimo kay load kay inyong balay. No, kuan kayo. Dili ko mo gapos anang kuan, mga pobre, kipangdato kay di akong kamot. Ha? Unsa?
manang dasigon gid mo namo nga sulay gani ninyo nga mo reach out mo sa uban. Ayaw mo reach out anang kanang tao nga kanang komportable, no? Kanang komportable na mo, kanang naikaya sa kinabuhi. Okay man mag-reach out sa ila, pero kung pilion po ninyo nga, kadira sila kung alagar, usahay natay gitawag nga selective service. Pilion ra nato kinsa ang atong alagaran. No? Dirigig ko magpasip-sip gid ko dani nila. No? Diri ko nila ni engineer, no? Diri ra gid ko mag-Bible, di ko mag-Bible anang gahob. Yak. Di ba? Diri ra ko nila ni engineer. Dito ra ko sa Palapay River Cafe, no? Kaya tsada ka ang view dito. Di ko pupili og laing lugar, no? Mga igsuon, ang atong pagpangalagad sa Ginoo ug sa atong isig katawo, ayaw mong tan-aw sa sitwasyon. Amen? Ayaw mong tan-aw sa sitwasyon. Kaya kung mo tan-aw mo sa sitwasyon, mahimo na mong bias. Mupili na mo. Madato man, mapobre, masakiton, baskog, maayo, dautan. Kung kinsa man kana, alagari na siya. Kaya gitawag man ka sa pagpangalagad. Gusto magigat ka magpagamit sa Ginoo. Amen? Gusto ba mo nga magpagamit sa Ginoo para sa pagpangalagad? Gusto ninyo? Amen. Manang atong lahion karon, atong usabon ang atong pagtan-aw sa kining gitawag nga pagpangalagad. Wala lang ni nakalimit kung unsa ka nga ministry na bilong karon. Ang uban sa inyo gusto mo mangalagad, di man gani imong tabang panghinlo kada Sabado diri sa inyong community. Gusto, ha? Di ka nimo mutabang. Pangalagad na. Ang saday mo. Palaw mo na to ni. Kay di pwede nga magpabilin tang bata aning nga mga pagtulunan. Every year ma-encounter na to ni nga ebanghelyo. Every year. Every 29th week in ordinary time. Ma-encounter na to ni nga ebanghelyo. Unya mao lang gihapon ang atong nahibaluan. Binata nga klase nga pagpangalagad. It's time to mature nini mga butanga. Amen. It's time nga mo atong idad-on sa lain pangasukod ang atong pagpangalagad. No? Mga kaigsuonan niini nga kalibutan kung asa ang pagkabutang sa taas nga posisyon, dili na basihan ang pag-alagad, kun dili basihan na ang kwarta, politika ug uban pa. Hinaot kitang mga Kristohanon magpabilin ta sa tinuoray nga kahulugan sa pagpangalagad. Bisan pa man mao ni ang nahitabo sa atong kalibutan karon nga pakwartahay na lang. Hinaot nga kita nga mga Kristohanon dili unta ta mo konporme ana. Amen. Dili unta ta makabig ni ana nga mga paghaylo. Dili unta ta mahulog ni ana nga mga litag. Nga ang tinuod gihapon nga sukod sa pagpangalagad, no? Kanang pag-alagad uban ang gugma. Okay? Mao na nga magbantay kita. Especially karong umaabot nga eleksyon. Pilion nato ang leader dili tungod kung unsa iyang nahuman, no? Dili tungod kay daghan iyang kwarta. Kay dili man tanan dagag kwarta kay bahaw mga lagad. Okay? Although na ay factor nga doon na kay kwarta sa pagpangalagad. Kay example, kugihan lagi ka pero wasa kay kwarta, saan mo pag-materialize ana? Pero dili gihapon kana mao ang tinuoray nga sukod sa pagpangalagad. No? Kung dili ta mahaylo anang mga kwarta kanang ipangtunol nila. Kung dili maminaw jud ta sa Ginoo kung kinsa gyud sulti sa Ginoo kanatong tanan nga atong pilion. Ug bisag kanang tao nga gipili sa Dios, dili na perpekto ang iyang pagpangalagad. Nagyapoy mga kapalpakan nga mahitabo niya. Okay? Pero ang importante, no?
nga atong gihimo ang insakto. Mo nay kulang sa atong panahon karon kanang gitawag nato nga morality. Wala na tay moralidad. Gibaylo nato ang atong dignidad ug moralidad. Og wa ta nakabantay nga sa atong paghimo ni ana naulipon na ta sa yawa. Okay? Dili nato ibaylo sa bisan unsa nga kwarta, suborno ug pagpanlimbong ang tinuoray nga pagpangalagad. No? Bisag kita diri sa simbahan, no? Sige, mangandoy ka nga may mong bantugan diri sa simbahan. Go. Ipakita sa imong pagpangalagad. Ayaw pasikati ang simbahan nga daghan kag kwarta, mao ni nga kurso imong nahuman, mao ni imong nahatag nga tithes, mao ni imong nahatag nga offering, mao na ni ang mga tawo nga imong natabangan. God will not be impressed with that. Dili ma-impress ang Ginoo ana. Unsa gikahimutan sa Dios kanang mag-alagad ka nga tinuray gugma. Amen. Ignay mo tapad pag-alagad uban sa gugma. Pag-alagad yun sa gugma. No? Bisan og naay mga kakulangon, no? Kita aminado man ta, no? Especially kami mga leaders, aminado mi daghan mig mga kakulangon, daghan kakulangon ang simbahan, no? Usahay labi na sa mga ministry, no? Usahay mukuot pa ta sa atong kaugalingon nga kwarta para lang gyud nga makapadayon ta sa atong pagpangalagad, no? That's the reality. Dili ta maulaw na. Kay ato lang ginahimo. Pero ngano man nga ato nang gihimo? That's the question. Tungod ba aron mahimo kang ilado nga ikaw ang pinaka manggihatagon nga tao sa Cathedral of Christ the Redeemer? Aron ba nga maila nga ikaw gid ang pinaka-aktibo nga minister dire? Bisan pag dibundak ka og milyones diha. Okay? Kiber. Dili ma-impress ang ginawa na. Pero kung gihimo nimo na tungod kay nahigugma ka sa Dios o sa imong pag-alagad, kana noon lipay ang ginawa na. Tungod kay wala nagtan-aw ang Dios sa gawas nun nato nga itsura. On the external, God looks at the heart. Amen. Kitan-aw sa Dios ang kasing-kasing. 1 Samuel chapter 16 verse 9. Mana mga igsoon, ang tanan nga atong paghimuon, ato kining gihimo para sa Ginoo. Tanan natong gihimo dire para sa Dios. Og dili nato kalimtan, dili lang ni para sa Dios. Para pod ni sa katawhan sa Dios. Okay? Mo bitaw nga sa kadagang balaod ni Moises gisamaray sa Ginoo sa duha ra gyud. Love the Lord your God, love your neighbor. Higugma ang Dios o higugma ang imong isig katawo. So sa atong pag-alagad pod, alagari ang Dios o alagari ang imong isig katawo. Amen. Kay miyon ka nagsaginora ka nag-alagad pero wa ka nag-alagad sa imong isig katawo. Way nahot. Miyon ka nag-alagad ka sa imong isig katawo pero wa ka nag-alagad sa Dios, wa gyapon nahot. Kinahanglan ka ng duha ka butang ma-fulfill. Pag-alagad sa Dios ug pag-alagad sa iyang isig katawo. Remember in 1 Corinthians chapter 10 verse 31, whether you eat, drink or sleep, you do it all for the glory of God. Bisan sa atong pagpangalagad, manaamay ka ministry o wala, no? Kung unsa imong tawag sa imong kinabuhi, gitawag ka pag-engineer, doctor, nurse, teacher, unsa pa na diha, buhata na, pagpangalagad man na. Do it for the glory of God. Do it para sa kaayuhan sa imong isig katawo. Okay? But kinahanglan pod nga ubanan nato sa gitawag nga humility ang atong pagpangalagad. No, dili nato sagulan og pasigarbo.
Kay kung nag-alagad ka aron daygon ka, wa jud kay nahot. No? Ayaw pag-expect nga mula hutay ka sa imong pagpangalagad kung ang imong tumong is para daygon ka. Di ka mula hutay ana. Kay eventually praises will cease. Mawala ang mga pagdaig. Pero ang tinuoray nga pagpangalagad will never fade. Di gina mawala. Amen? Announcement, no, na